the decaf. You say I'm a tall thug, yes I'm a G-Rap. If you want sex, baby use the knee pad. Freaky with the sticky icky, baby give me kitty kitty. Killer, West Side Killer. Awa mga pre, oh. Tay, kawat taglubi. Manay maayo mo dagsak ka, oh. Ha? Tag mga kanay. Naghuwat rag kaon. Lamaw lang taron. Lamaw sa kay. Wala. Hey! Ay ko ta. Kurata to ha. Oh no! Kini bata ko. Diba? Diba? Ay may unod, ay. Kita gab sir, kita. Kita sa. Lawas ba? Oh, grabe oh. Oh. Ay, lagi ni. Abso. Oh, nay grabe lawas dire. Mo na pinaka Samtaw ni lubi. Oh, ay ko sige. Mo nang reg sa mukha on mata ah. Kada. Oh, kay nao tanawag lawas urag. dire. Ilhan na da. Exercise sa singa. Shout out sa bagong nebot pre ha. Mas bilawas. Pa grabeng ulitan na zod. Lawas. Lawas rebel ba? Ag lawas ba ipakita? Oh, ta. Grabeng lawas na zod. Lamaw jud ay. Ma naganggaan dire boy putik na. Uy, batay. Kumiter sa kabulig ng buwan. Landong ato ni landong ko kuan. Dito. Sa bang tanay ka. Dali adiha kay kuan. Pagbiyan niya ba? Sama nang uy. Sa lubi. Tanaw. Wow. Wala. Pambato dire. Ako are. Kinilay ako lay da are ha. Hey! The motherfucking Eagle. Nag skillahan dire. Naniguang na lami, wag ya ko kita piso. Bol telepon. Sama nang lagas mo lagi na. Lagas na. Tarag banggiita no. Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. You always in the mood. Like a brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Ano kay? Wash up ha? La. Wash up. Kaya tagduham na Enzo. Hello, sing him skig mo na ya. Kira. Kinira ho kay. Bahala ka sa buhay mo. Tambali na namin. Paswing lang na po sila. Hoy, katiya sugi tambal na telas mo din nang yan ang katol-katol. Nang lang balit ina na sige naman na naging anak. Dong ate na. Shout out. Wash up. Adong na. Asa ka? Ha? Babay sa. Hi sa hi. La. Apil na. The tree. We drunk and melody. Pangbayot ba? As. Kid ka to. Nag-ano daan? Inom sa daan. Ya ay kakanono na ko ay. Hey! Ha? Ano gan? Nagasa na. Tabangi kay. Tabangi arsa. Din ako kay wanay sod. Dapat ang suot eh. Kalay daw sa nagbuak na. Ngayon na pinda win ay. Oh, hatag boy.
Pili o din natin. Come back doon sa balik. Pinalahi mo po na yung pinikasan lagi. Paglampaso. Saan na? Gamitan na lampaso, panglampaso. Yato ng iga ng ibuwad na malana. Imo haning baga. Kini. Dara. Serious yun do? Kurate dito, diba? I-welcome ha. Kurate dito, ha? Itong i-welcome ning na bagong abot to. Sa hay magsuroy nimo. Balik ka, palit mo. Kay kogi kayo kaon na kay. Oh, sus. Agad ko maglamaw na. Binagsa. Binagsan. Kan. Iyahay pa sad, iyahay. Ay muhal na rimat. Oh, kana imana. Kawan na muna sila. Hala, buang. Manghod, pinamanghora na. Ano naman yung uban nga marang magpino? Unta, uban. Daghan ra. Kare tara lok ba? Lok. Bang agzon. Magita niya berarti lo yan mo mara na makatang. Bukara daw sa wabay na gamay kay. Lamay sa auto kasi. Dahil kayo. Bang. Bapa nagala ito. Mura naman na diha ko. Maingay vlogger. Sana na, mo na na. Ala ini. Tuwangan naman na no. Uga terturing ge. Amut-amutan o ganang ko. Lamaw ta to, kay condense ba? Narabot ko kundin sa mo. Kwenta laki. Nanto kay kundin sa mo. Kasi kwenta cellphone. Pwede naman ato ko mga ano dali lang sa bawan ba? Di ba ka putang kabuhi ara? Kampis ba? Wala kay video. Kana ko na sa naghon. Mana bunga? Mana resulta sa workout? Pakita ang nagbuha, pakita ang nagbuha. Ah, to ana. Shawty, what is your name? Oh my God! Oh no! Got drunk in melody. Asa na yung giloklok diha? Losay? Kalang version na eh. Sa mga Bisaya diha. Oh. Watch out. Ang mga Bisaya rin makasabot na istorya na mo. Kaya ang tahan ng ipasagdaan man ay. Ginusto mo yan eh. Kaya ko rin, pakita tayo kaon ba? Parang lasang tuba eh. Slow mo pa kayo, marag, ma. Mana sekreto ng bata mo ng grabe porma? Pagduha. Umbak. Lobe may kinaon ka ng bagol ba? Pilon mo, nang lusok-lusok. Perfect body with a perfect smile.